Lago. Yeah, larga nyo kay panang. Mga batanon walay kahadlok sa mga ilim nun. Sino mo? Wala kami gikahadukan lisan sa usang pagailim nun. Isurat eh. Bilang-bilang ijuday sumsuban ingon sa iruga bagasun. Hello. Sabi na yung mga hubog na isig pasintir usog iladon. Mag-abot ang mabarkadang magtidagot lubag tidagurha. Magtinagok at hantod sa grupong magtidagilba. Unya dayon magkahiyo sa tuba o bido abong sa gulang. Unya dayon mga hubog na isig pasintir usog ilado. Parigla dito, parigla diri, pahawa ka mo kay ako ra kini. Sinong bagay dito, pino nalay diri, pahawa pulis kay ako ra kini. Pino silay dito, sinong gabay diri, dili tahuron basta apisi. Maunalay mo nga magkunan kung mga iguda sa karati. Ada na pagkaugma, mga ginikanan iyag pagita. Kay ang ilang nakapataan sa ilang balay wala badungha. Ang upan at hipalgan na to sa dalan na lang manghigda. Mao ka na ang naresulta sa pinasagdan nga mga bata. Kami karong mga batanon walay kahadlok sa mga ilim. Kami di kahadukan bisan sa unsang mga ilim. Ilabi-labi dugay sumsuman ingon sa iruga bagasun. Labi na yung mga hubog na isig pasintir sugilado. Yes! Matumba dito, matumba diri, pahawa ka mo kay gituyo uni. Sinong bagay dito, pinunalay diri, pahawa pulis kay abura kini. Sinong gamay dito, pinusilay diri, dili tahuron na sa ampisi. Maunalay among namat kunan kung mga iguda sa karati. Tayo sa busy pa yan. Ada ng pagkaugma, pagagidikadan iyag pagita. Yes! Kay ang ilang kabataan sa ilang balay wala badungha. Alam mo niya, ako rin betul buwa. Ang uban ato hipalgan ato sa dalan na lang manghigda. Magkada ang naresulta sa pinasagdan nga mga bata. Ka na ang naresulta sa pinasagdan ng mga bata. Tantaron.